Diha sa mga buhat 1:14, ang mahal nga Birhen Maria nag-auhag o nagdapit kanato nga magampo kanunay. Sa iyang pagpakita ni San Juan Diego niadtong Disyembre 12, 1531 didto sa Guadalupe, Mexico, siya nagkanayon, ayaw kahadlok. Ako ang imong maluluyon nga inahan, tinubdan sa kaluoy ug tabang. Usa ka simbahan pagatukoron dinhi, espirituhanong panimalay diin ang gugma sa Dios muamuma alang sa tanan. Ang mensahe sa Birhen sa Guadalupe mao ang walay kondisyon nga gugma, panalipod ug panaghiusa. Nagpasalig sa iyang mga anak, ilabi na sa mga nahisalaag, nga siya maminaw kanato ubos sa iyang kupo.